Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panlumpa. Ang akong gisaad, nga di na ko motunob sa itong dapit, aram mapakita ni mo. Mauna ka ng gisaad ko. Pero ni ata karon sa syudad. Og libre kong musuot bisan asa din ng dapita. Og wala ko tuyo nga sa kasino pa kita mag-abot. Okay, mo magka. Sa ato pa. Tinuod ko na yung panultihon nga gamay ra gyud ang kalibutan para natunduha. Karon, sultihe ko sa tinuod. Unsa ang gusto mo mahibawan? Kang kinsang anak si JR. Tubag ako, Alex. Kang kinsang anak si JR. Kinsa iyang aman. Ikaw, Andro. Naibaw ko nga nagtuo ka gyud nga ikaw ang amahan sa bata. Pero gusto lang ka nga magikan mismo sa kung ba ang kamatuoran. Karon, naibaw ka na. Ikaw ang amahan sa among anak ni Chesa. O karon, tuas siya sa mga kidnapper aron ipalukat og 3 ka milyon. Bunay problema ko. Nga karon, imo na sang problema. May nang mahibaw ka nga nabangkaruta na ang akong negosyo, Andro. Ug wa ko'y 3 ka milyon nga ikalukat sa atong anak. Unsay plano mo? Kaya akong pangutanon karon kung unsay plano mo. Pasagdan mo na ba lang ang imong anak? Ay! Saan ni? Nganong mangwilyo man ka? Dili mo maluwas ang bata kung ako ang kontrahon mo, Andro. Ay! Kawas lang kung gusto kang mahibaw si Jessa. Nga ikaw ang rapist nga mikidnap niya ug milugos niya sa isla. Oh, may mo nagkonsultihan si Jessa, anak? Aron ka muna yung sulbas sa paglukat sa bata. Ayaw yun ka nagbuhata. Nahadlo ka nga makailan mo si Jessa, unsa? Naibaw ko nga dakong krimen ang nabuhat mo ka, Jessa. Ikaw ang utok sa mong krimen. May mo ko ni mo balibaran na itong higayon na, Andro. Wa takahol ka, as mo bulaton. Imo ang tanang higayon sa paghukom kung tumanon ba nimo ang akong sugo o dili ba? Pero sige buhat mo. Hilabtan mo si Chisa. Gilugos mo siya. Busa ayaw ihanok na ko ang tanang pagpasol, Andro. Midawat kag bayad aron lugoson si Chisa. Kana ang ibutang si mga una. Busa karon. Sa ikaduhang higayon, kinahanglan mo hukom ka. Kung lukaton ba nato ang bata o pasagdang mamatay sa mga kamot sa mga kidnapper. Kinahanglan lukaton siya. Ha? Muhatag kag 3 ka milyon sa mga kidnapper? Oh, mahatag ko. Pero ako na magigsabot sa kidnapper. Unsa? Ako ang mapagawa sa 3 ka milyon. Musa. Ako yung magigsabot sa mga kidnapper. Kung unsaon na pagkuha ang kwarta. Ikaw ang makig-negotiate sa mga salpahis? Alex. Ihatag nila ako number. O ako na makig-deal nila nga magkuha ang bata. Mahal mo yun ay ang bata. Ako siyang anak. Musa. Kinahanglan luwason ko siya. Okay. Pero, may ikondisyon ko nimo. Human ko maluwas ang bata. Unsa ka na?
So sa tulog ka buwan, ari una sa kumakamot ang bata. Isip proteksyon niya. Nagkasabot na ba ta? Ha, Alex? Okay. Sige. Kung mahibalik na ang bata, under una siya sa imong proteksyon sud sa tulo ka buwan. Pero ang bata lang, ug dili si Jessa. Asawa ko si Jessa. Ug ako na ang tag-iya niya, Andro. Kada ang ibutang sa imong hunahuna. Wa ko'y labot kay Jessa. Ang bata lang may importante na ko, Alex. Okay. Tuhuan na ako imong gisulti, Andro. Nga wa ka na'y interest kang Jessa. Ang bata lang importante na ko, Alex. Ang bata lang. Sige. Ikaw na mamahimo na mong negotiator sa mga kidnapper. Muna ako isulti kang Jessa. Okay. Magpaabot ako sa pagtawag sa kidnapper. O ganito ko sa inyo magpaabot siyang tawag. Gamitin mo pagkamilitary, Andro. Say maayo. Kung hatagan mo lang number ang mga kidnapper, magduda siya. Pero, kung ang numero sa bahay nga ilang nakuha ang imong gamiton, mas safe ang bata, dili ba? Oh, Okay. Adto ka sa bahay magpaabot sa pagtawag sa mga kidnapper. Kaon una, Jessa. Dili pa ko ganahang makaon, ma. Kinahanglang imo ng sudlan ng imong tiyan. Matuwa na sa 3 ka milyon ang akong una-una. Masaon naman lang ko dili magatikom og 3 ka milyon si Alex. Ayaw gud pag huna-hunag dautan gud. Maoy huna-huna nga malukat ni Alex si Junior. Oh, ang kidnapper na tingalin eh. Hello? Hello? Hello. Naa si Alex? Wa siya mauli. Kinsa ka? Tingna nga si Emilio. Ug murag di hustong iyang gibuhat nga paglikay-likay nako. Nganong naglikay man nimo ang akong bana? Dako na kay sag utang nako. O gikinahanglan na nako ang kwarta. Sir, may problema mi. Mao nga dili pa makabayad si Alex sa iyang utang nimo. O kung saan ko na inyong problema, ha? Gikidnap ang among anak. Unsa? Gikidnap? Mao na, sir. Gikidnap ang among anak. Mao nga tagyo na may gigayon, mahimo pa. Okay, sige. Patagan ta mong higayon. Pero pahinumdumi ang imong bana. Nga gikinahanglan na kay nako ang kwarta. Salamat. Dagang salamat. Ganagan ba yung among problema karon? Kalma lang, Jessa. Kung saan ako pagkalma, Maylay. Ganagan manugutang si Alex. Kung saan pa man niya paglukat si JR kung dagan siyang bayranan. Carla. Sound natin si opisina. Sir. Usam na imong tuyo nako, sir. Mga bakasyon ako pinakaadlaw. Busa. Kamulo na si Tio ang bahala sa opisina. Asa man ka, sir? Nganong dinalian man na imong pagbakasyon? Importante kini Carla. Mao pa? Kung manawag si Tio o si Tia, ina nga manawag ako nila. Unya, ang imong mga permahanan, sir. Magkita lang ta kung magpirma ko. Ako na tingbon. Oh, okay. O sige, manawag ako nimo kung asa ta magkita. Oh, okay, sir. Kung doon ay problema din sa opisina, tawagan ako sa kong cellphone. Okay? Okay lang gihapon, sir. Okay, sige. Di na ako magdugay. Sige, sir. Kami nang bahala din sa opisina. Oh, asa ka man, Andrew?
Dinalian maning imong pagbakasyon. May importante na kong buhaton, tiyo. Unsa man na? May baw ka rin niya ini. Kamu lang na bahala sa pisina, ha? Ikaw good. Sige. Kung doon na emergency, tawag lang ko sa kong cellphone. Sige, pero yun na pa, makapaybong maguning imong lakaw. Good. Good. Nagkahibong, tiyo. Emergency na akong lakaw. Pusa. Kinalamawa na ko kadito sa office. Sige. Manawag lang mi kung dunay problema. O, sige. Ikaw na si Sultan ni Tia Esther, ha? Sige, ako na yung manawag niya. Pero, tempa, di ba kuyaw ng imong lakaw? Ha? Video ko yaw. Oy. Pero, ay kabala ka. Military ko sa una, tiyo. Anada ko din trabaho, ah. Sige, Andrew. Pag-amping. Mayo, kay minom ka ng gatas. Alex, salamat kaniya ka na. Unsa naman, kanasaan man natulog ka si JR. Relax, Jessa. Naghunahuna pa ko kung asa ko mukuha og 3 ka milyon nga ilukat niya. Alex, nanawag ka tong Emilio. Ha? Sa sunod, ayaw na siya tubaga. Pero nagtuok ko nga ang kidnapper na ang nanawag. Okay. Ay, nagkaratol, ha? Relax lang. Masulbad lagi nato ang atong problema. May magkatabang na nato. Kinsang mo tabang na to, Alex? Ang akong higalang military sa una. Muanhi siya karong gabi. Unsa? Pero Alex, dili ka mamilikro ang bata tungod na ng imong higala? Military siya. Naibaw siya siyang buhaton. Mao ba? Pero, Gikan karon. Siya ang magig-negotiate sa mga kidnapper. unsa? Basin kun mahangyo pa niya ang nga kunhuran ang ransom. Kay dako kay 3 ka milyon, Jessa. Kung mauna, watay kwarta nga ikalukat kang JR, mao ba, Alex? May kwarta ta. Pero dako kay kuwang. Kung maun, saon na to magkuha nga akong anak, Alex? Saon? Jessa pahuway una. Ako na bahala nga mo bantay sa telepono. Sige na, Jessa. Pahuway na. Aron mas magkaunaw na tagmaayong paagi kung unsaon na magkuha si JR. Kung masakit ka, musamot ang atong problema, dili ba? Oh, Alex. Sorry. Pero nabalaka na lang ko sa tong anak. Basan kunuha pa nila ni Pakanarong orasa. Sa ako nang giingon, ampingan nila ang bata. Kay mo nilang puhunan nga makakwarta na to. Alex. Usa, relax. Ayaw kahadlok. Ampingan nila ang atong anak. Sige na, katog na sa kwarto, okay? Oh. Kinalabuhaton ko ang ibuhaton. Para sa kong anak. Niyanigid ko sa ila. Kinalatubangon ko si Jessa. Apan mag-amping ko. Nga dili ko ni mailan. Mayong pag-abot, buddy. Payong gabi. Dali. Sol. Uy, may bisita di ay tadong. Oo, ma. Og ipandam niya yung guest room. Kay adto mo star si Andrew. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!